Busy ang buhatan ni Gobernador Gwen Garcia sa mga meetings tungod sa padayon nga pagsulbad sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo sa mga problema nga dala sa bagyong Odette. Padayon nga gitagbo ni Gobernador Garcia ang magkalain-lain nga government line agencies aron kuhaon ang update sa ilang mga paningkamot aron mahibaw-an usab sa mga Sugboanon ang mga gibuhat sa gobyerno. Ang Department of Public Works and Highways DPWH, Department of Energy DOE, Armed Forces of the Philippines AFP, Cebu Provincial Police Office, mga power utility companies, dagkong kumpanya sa lana, telecommunication companies, ang Mactan Cebu International Airport Authority MCIAA, Cebu Bankers Club CBC ug Cebu Contractors Associations ang mitambong sa maong multi-sectoral meeting ni adtong Miyerkules, Disyembre 22. Kabahin sa kuryente ug brownouts, gitaho sa VECO ug sa BECO 1, 2 ug 3 nga anam-anam na nga nibalik ang kuryente sa gamayng bahin sa lalawigan. Alang sa BECO 1, diin ilang giserbisyoan ang dakbayan sa Karkar ngadto na sa lungsod sa Santander, Barili hangtod Sambuan. Nagpasiga na sila sa pipila kabahin sa lungsod sa Hinatilan ug Sambuan ni adtong Lunes, Disyembre 21. Ni adtong Disyembre 22, ilang gipasalig kang Garcia nga ilang pasigaon bisa naman lang ang National Highway sa lungsod sa Oslob ngadto paingon na sa lungsod sa Bulhoon. Samtang sa Sebeco 2, ubay-ubay na sa 13 ka mga LGUs nga naaubos sa ilang franchise ang napasigaan na. Sa Sebeco 3, nakapasiga na sila sa pipila kabahin sa dakbayan sa Toledo, lakip na sa mga lungsod sa Asturias ug Balamban. Samtang 8 ka teams ang mutabang sa clearing operations nga gilangkuban sa AFP, DPWH, mga contractors ug kapulisan aron mulimpyo sa mga kadalanan aron maagian na kini og dili na mabalda ang paghatod sa mga ayuda ngadto sa kalungsuran. Ang maong grupo gideploy na sugod ni adtong Disyembre 22. Ang 5 ka teams gipadala na gikan sa dakbayan sa Naga ngadto sa dakbayan sa Toledo. Ang usa anaa sa Argao padung sa Alcoy. Laing team alang sa Aluginsan ngadto sa Mantalungon, Barili. Ug ang ikawalo nga team gikan sa Karkar ngadto sa Dumanhog. Matud sa DPWH nga pwede na makalusot ang 4 wheels nga sakyanan padulong sa Malabuyok, human kini ma-isolate tungod sa naguba nga taytayan didto. Apan adto lang moagi sa mountain trail aron makaabot sa Malabuyok. Ang Kirante Construction ug ang kontraktor sa DPWH ni pasalig nga humanon nila pagpaayo sa 1 lane nga bahin sa taytayan karong semanaha. Sa laing bahin ang mga oil companies ilang gipasalig nga adunay igo nga supply sa krudo ug gasolina. Apan ilang gisulbad karon ang pag-deliver ni ini ngadto sa mga gasolinahan nga wala pa makaabli tungod sa brownout. Matud sa Petron nga gitugutan na nila ang mga kontraktor sa provincial government, DPWH, power utilities nga direkta na nga makakuha og fuel gikan sa ilang depot. Samtang gipasalig sa mga bangko nga adunay cash ug walay shortage ni ini. Apan ilang problema mao ang mga ATMs ug mga bangko nga dili maka-operate tungod sa brownout. Sugod karong adlaw Disyembre 23, ang mga residente lang sa Sugbo maoy tugutan nga pasahero nga makasulod dinhi sa Sugbo gikan sa mga international flight tungod kay dili na maka-accommodate ang mga quarantine hotels. Naghimo usab ang MCIAA og CAP nga hangtod 250 lang matag adlaw nga international arrivals ang ilang dawaton. Hinuon padayon gihapon ang mga domestic flights. Uban sa taho ni Mylene Manto, John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.